Hello, good afternoon mga ka-technician, mga boss, mga kasipog, mga computer technician din sa Cebu o sa Visayas ug Mindanao, no? All over Visayas and Mindanao. So, ang ako gituyo ni nako nga Visaya version para dali masabtan ang ato ang communication, ang ato ang pagtabi, di ba? Kay mas daghan man ang mga technician sa Mindanao o diri sa Cebu. So atong location karon na sa Cebu, Minglanilla. Okay. So ato na i-upload sa YouTube, no? So please like and subscribe sa ato ang YouTube channel. Pangitalang si Chuyaks. Okay, muna ako ang kuan. Makita ninyo din ako yung flash. So ang atong topic karon is all about how to reformat, no? I know nga daghan makaibawaan daghan na naibawa unsaon pag-reformat. Nya ang atong gigamit karon is Windows 10. So Windows 10 nga 2020 version. So kung ang atong una-unaon nanay Windows 21 2021 which is ang 21H1, pero nganong Windows 2020 ako ang gigamit by last August man siguro ni siya, last year, no? Kay kuan man ta karon 2021 man ta karon October 14. So mo ni akong gamit karon gyud kay nakita nako nga gaan o walay sama ni siya nga klase nga version. So as in smooth gid siya, combination siya sa Windows 7 and Windows 10. Unya at the same time dili na ka kinahanglan pa mag KMS pa ka. Unya dili na siya mo update. Nya at the same time updated na sadya. Inig human mo reformat, updated na siya. So ang ato karon is atong tudluan unsaon pag-reformat ang mga beginners. So pinagisat sa ako ang paagi unsaon pag-reformat nga mas easy unya mas gaan siya. So suway lang ninyo sa 21H1 o sa uban mga Windows. So actually ako na ning i-vlog karon kay tungod kay gigawas na manggod ang Windows 11. So duha nga to ang duha nga klase ang format ang atong gamit sa ato ang flash drive. So atong flash drive natay kaning GPT format. So GPT format is UEFI mode, pang UEFI mode ni siya. Unya ang kaning usa is pang MBR ni siya. So pang legacy mode ni siya. Okay, so kung pananglitan ako nganong gituyo ko man it's because kung pananglitan og makasugat ta og ganing mga laptop nga naka UEFI mode, so dili na kinahanglan ta moadto patag BIOS para ato pang i-set dito ang legacy mode. So kinahanglan duha gid ka. So para diretso na pag dili siya mo detect dili niya i-read kay naka UEFI siya, pwede naka kanay mo hang GPT ang gamiton, dili ang MBR. So pranglitan kung naka legacy mode siya, so automatic kanin ang MBR mo hang gamiton. Okay, so atong sugdan karon kinahanglan sa mga beginners dapat naamoy naka ISO nga format para sa inyong Windows. So kinahanglan naamoy Windows good nga inyong i-show din sa atong bootable nga mga flash drive. So gamit ang Rufus inyong i-locate o nya i-select o kung sa imong gusto nga format, GPT ba o MBR. At the same time inyo na dayon siyang load dito sa inyong Rufus para din sa inyong flash drive. So karon unsaon na to pag basta first timer ta wa kita kabaw kung siya atong gamiton. So first thing first ato gin i-locate ang default sa atong BIOS boot post, no? Atong BIOS boot post is usually is ato delete. So ato ang ngayon lang pagtuplok, no? Ato ang tuplok ko ning nani.
So para magawas ang iyang BIOS setup niya. So ikaduha kung mga Acer kasagaran kung laptop ka if to or delete ha. Depende sa manufacturer o makita man sana ninyo inig mo flash man na sa screen, mo flash na sa screen kung pananglitan unsa siya nga kuan kaning unsay command niya ang gipangayo kung unsa nga boot para makasulod siya sa kuan. Alright, so atong i-turn on na ato ang kuan, ato ang system unit at the same time atong gamiton lang is MBR. Okay, MBR lang ta. Karaan naman sa niya ko. Actually UEFI naman sa niya kuan pero mas ganahan ko mo gamit og MBR kay gamay kay partition kay daghang kay system reserve niya ang UEFI or GPT. So akong i-turn on. So asa man nato ni ibutang ang ato ang ang ato ang flash drive. So atong ibutang atong flash drive. Actually nagbutang ko og kuan karon kaning SSD. SSD. Naka SSD ni siya. Pero gilisan ako og kaning hard drive sa laptop kay maguba niyang OS ani gid original. So atong purpose karon is how to reformat niya. After ani kung kuan magbuhat ko vlog para na sad sa depress sa Windows 10. So karon akong itao diri sa loyo. Nganong diri man sa loyo? Kay ngano mas dali basahon diri ang boot priority nato makita. So sa secondary extension or sa secondary output sa iyang USB is dili kana niya mabasa. So atong isuod ni siya. Okay. So dapat naka-internet, mas nindot kung naka-internet. Okay. So atong i-turn on niya, delete, press delete. Pa. Wala na yung siga. Okay, atong wala pa na on. So right, siga na, press delete. Okay, delete. Mo na siya. So isuod na siya, di ba? So kung makasuod taan ni Davita, first na itong buhaton is matuta sa iyahang BIOS features or hard drive BBS priorities. So, okay, so ang naka-priority is ang Kingston. Okay, Kingston. So atong tanawon diri sa hard drive kung unsay gidetect niya. So ang atong boot option number 2 is ang atong hard drive na to. So muna siya WD. Okay, muna siya ang serial number niya. So WD ang brand. So sakto ni siya ang atong first priority gid is ang Kingston, which is Kingston Data Traveler 3.0 kato ko ang flash drive nga gibutang dito sa loyo. So naka first boot na siya daan, no? So swerte kay ta. So at the same time, makita to sa iyang boot option is number 1 is ang ato ang Kingston. So wala man tay gi-attach nga lain which is ang kaning CD-ROM. So mo na nga dili makita. So okay, diretso na ta kay daghan na kay nakaibaw about ani. So next na tong buhaton is restart na to. F10 save and exit. Okay, save and exit. Okay, press enter. So mo-restart ni siya. So automatic na siya padong dito sa iyahang Windows setup na. Okay, so ato ang kuan ani is natural kay no. Wala tay daghan kuskus balungos ani. Alright. So kita ninyo ni ang yang ga blink din eh kana siya pasabot to BIOS to siya. Okay, so data. So next na to buhaton is next na to buhaton is atong i-set up ang i-set up na to ang iyahang. Okay. So unsa itong buhaton? So kani siya kaning time and currency format ato ni siyang ilisan og English Philippines kay United States man ang nakabutang. So kanang language to install kaning sa ibabaw syempre English kita kay mao na atong international language.
So sa keyboard US gyapon. So kanira tong ilisan. So atong pangitaon ang ano bra? Alright, Philippines nya tab or arrow kani. So pwede ka mag-tab, imong i-click ang tab kung wala kay mouse. So enter, no? Or mouse click. Next, nya install. Okay, pabuta. Okay, nag-abot din eh. So, muna inyo makita. So, inyo lang nang i-click ang I don't have a product key. Right? I don't have a product key. So, after this, i-check ninyo yung box or okay, i-check ninyo ang box nya click ang next nya next is custom install Windows only. Alright, so naanata diri sa partition area. So karon unsaon na to tudluan ta mo unsaon pag partition. So okay, so at unsay buhaton na to first. So ato sa ni i-delete siya tanan. Unsaon pag delete is i-click lang ni highlight. Okay, nya delete. Okay, pabuta. Nya next. Okay, kung once na delete na siya, nakabutang niya is unallocated space. So delete na sad nimo. Okay. After ani atong ibaw-sad unsaon ang proper nga pag-partition ilabi na sa mga PisoNet owner. So karon unallocated space na siya. Okay? So unallocated space na. So unsa itong buhaton is in new na to. New. Okay? New unya ilisan tani kay nganong 465.8 raman ni siya unya at the same time 500 gig man to siya. Ang atong hard drive naa na siya kaugalingon nga system reserve sa iyahang kaugalingon. So dili kuhaan na niya. So dili gina intact gid nga 500 gig. So karon atong buhaton unsaon man nato pag kuan na siya pag kani nga partition. So kung ari kitag mga PisoNet kung ang drive C na to is mao naman dayon yung makabutang dayon na to nga partition 2, no? Partition 2 kaya ang partition 1 ana is ang atong system reserve. So unsa may buhaton nato? Ang number 1 ginatong buhaton, dili mo pwede mo butang og dako kayo nga storage kung 500 gig ra mo para sa drive C. So unsaon nato pagbutang? Okay. So ang atong pagbutang ana is explain ako ninyo. Alright, unsaon na to pag-partition siya, no? So, balik ta. Ang pag-partition na to is dapat ang drive C is gamay ra gid. Dili na to palabian og dako. Kung for example 500 gig ra nga to ang HDD o hard disk drive, so dapat pwede ra ka 100 gig lang. So 100 gig. Example lang nato ha, 100 gig ta or 150 gig pwede na siya. Dili not necessary nga dako na to ang ato ang drive C. So pwede na siya 100 gig. So sa ko sa ko ang idea is 100 gig ra gid ko. Okay, ang sobra is drive D na dayon. Okay, so unsa na to pag partition. So atong gamitan og calculation. So ang 1 gig is equivalent of 1024 MB, no? Ang gig kung unsay kung basihan nato sa ana sa MB is naa siya sa 1024 MB. So i-times na to times 100, no? 100 gig 100. Okay, 100. So equals nasa sa 102,400. So naamo si sobra nga 400 atong i-round off into 103,000. Okay? So nganana siya atong i-round off dire kung moigo ba siya sa kwan. Kaya dapat mangguni siya system reserve, so magkuwang ang imong 130. So 103 103 1, 2, 3. Okay, 103,000. So click apply. Okay. So tanaw na to kung maigo ba.
Alright, okay. So, ngigo siya, di ba? So, kita ninyo nga 100 gig gid siya ang nakabutang. So, naa siya system reserve, which is ang atong partition 1. So, partition 2 na to, muna na siya ato ang drive C. Inig, abot na nato sa Windows, dili na niya makita atong system reserve. So, pila may sobra? So, natay sobra nga 365.2 gig. So, pwede sa nimo og 150. Kung moingon kag 150, pwede na nimo i-Osborne 1024 times 150 is equals to 153,600. So i-round up nimo into 154,000. So ingon ana ang pagpartition, dili kay pataka ra mo ban mo na akong nabantayan sa uban gyud mga laptop, mga PC nga dili gid mao ang pagka-partitioning. So ingon ana ang proper partitioning ha. Alright. So at least na may idea unsa ang pag-proper partition o pag-proper kanang allocation sa partition. Okay, so after ana ato tong gi-click ganiha kay naka one man to siya, naka unallocated man siya, atong click unya next para magawas na ni siya ang partition, wala na tayo unallocated, meaning okay na siya. So atong i-click ang partition 2 kay mo man atong drive C. So ari na nato ibutang ang atong operating system. So click yes. So ingon na. Okay, paabot lang ta hantod mahuman. So balik na taon niya. Okay, alright. So, humana to ang installation. Hapit na man. So, finalizing na lang siya, finishing up. So, start. So, okay. So, since na gabay ha, medyo na isaba. Kaya nag-online class ang mga anak. Okay, subsadi lang siya. Boot up. Okay. Alright, so restart siya. After restart ani okay, restart siya. And then musuod na siya padung sa getting device ready na din siya. So padung na siya sa setup niya. Okay, sa another stage na po na siya sa setup. So mo na siya getting device ready na. So after ni 100%, so musuod na ni siya. Okay, so paabot lang ta, getting ready. So ako lang na i-post, ako ipakita niyo mga overview lang. So after the device ready, restart na siya. So after na restarting, musuod na ni siya. Okay. Alright, so after restarting sa katong getting device ready, so muna na siya, just a moment. So padung na ni siya sa atong setup, next setup na to. Okay, so diri na nindot ni nga area, nindot ni nga topic para mas masabtan ninyo kung unsay angay ninyong i-click or i-no, yes ba or no, or i-proceed nyo or i-skip. So ginana na ato lang sa stop atong nungunungon para mas dali o di mo malalayan. Alright, so here we go. So sa kaninga part, atong i-select ang automatic select ang iyahang ato country na to. So Philippines na to, so Philippines. So click yes. US, yes. Kani siya, want to add a second keyboard layout. So skip lang na to. Skip lang na to siya ha. So after this, okay, so naka-connect man tadaan sa atong LAN. So next lang na to siya. So sit back and relax. Please don't turn off your device. Alright, so good na. Okay, we got through this part of setup. Just a moment. So after ato, i-restart siya. And then, musuod na po ni og another setup na po. Okay?
So paabot lang ta. Boss, dili. Boss. So here we go again. So sa third setup na ni siya. Okay, dili. Okay, restart ma'am. So mo na ni. Brother o sister ng awak kay sa may kwarto. Atong waton gadget say para sa mga setup niya. Alright, so nanata diri dapita sa how would you like to set up. So for me, I will do this as setup for personal use. So every sa pagpisunit na siya, so personal use lang gyapon na itong i-set up. Okay. So next, nganong personal use mo na itong i-set up, it's because ang ato ang OS dili man siya like for example pang commercial kining mga like for example sa government kana sa mga private sectors. So ang ato ani bang nahog gyapon ni personal na to. So click kaning ibabaw nya sunod ang next. So pabuta nya diri. So ato i-click ang offline account. So ayaw pag online kay masudlan nga pong kana og kuan. Okay, so dire sad sa sign in to enjoy the full range of Microsoft apps and services. So para dili siya mo-update, limited experience na di na to i-next. So dire dapita who's going to use your PC. So imong ibutang imong pangalan sa computer. So ako ibutang dire is my PC. May PC lang or kung pisonet ni siya, computer 1, computer 2, computer 3. So na. So click next. Nya create a super memorable password. So di man ta kinahanglan mag-password. Kung ganahan ka, pwede ka mag-set. Pero kung dili, click nang nimong next. Okay, na ha. So simple ra kayo. Basic ra kayo. So kaning part, dili ka diretso mo click sa accept. So imo lang ning ipang turn off para sa features man niya, features sa Windows 10. So no need necessary naman ta nga mo gamit ana kay ato ang purpose ani is pang gaming, pang kuan, pang balay lang, o mura ni atong kuan. So accept. Okay, once nga naka-turn on na siya, magsigig update ang imong mga features sa imong Microsoft Office sa imong Windows 10. So this time is do more across devices with activity history. So click no. Yes or no? No. Alright, sapit na, gamay na lang. Okay, so gamay na lang yan. So na-restart. Hi. Hello, we're getting everything ready for you. So, yun ani no. So, very simple. Pero, after ani, sa reformat na to, kabawa naman kita. Okay, kita tanan. Alos, kabawa naman basic naman kayo ng reformat. After ani, na ko i-kuhanin yung tutorial. Kuha na. Kaning dito na gisa yung Windows 10 environment na gid. So, kita na to dire ron. Okay? So, ato sa stop ha, ay para dili magkasang oras, mutas ang oras. Leave everything to us. Don't turn off your PC. Okay, hapit na. Alright, it's almost there. So, kani, okay na. So, unsay first na itong buhaton? Okay, so ato first na itong buhaton, ato sang okay, so medyo pa atong escape set na siya. Right, so kani siyang mga nakapin din i-unpin na to tanan. Unpin siya. Unpin nya. After na, di naman nila tumaan pin, pero dirita sa task bar, settings, kani. So, atong i-click ng show task view button para mawagtang itong kuhan. Next is show Cortana button. Ayaw na, kaya di mo na gamit. Necessary. Kung ganahan kay Lisa na to niya, ang search box niya, arita sa search niya, show search icon lang ta. So, gamay niya. Kaning Microsoft Edge na to, so atong i-delete na siya kay dili mo na siya gamit. So
ato na siyang i-close all tabs. Okay. So, okay na. So, una na itong buhaton, since nga dako mo kay naong ni, ato ta sa iyahang this PC. Okay, this PC, atong i-right click ang this PC. Right click na itong this PC. Okay. Medyo lagid kaya di mo na SSD ka na itong gikuhan. Atong gihimo. Okay. So, ato sang right click. Right click, manage. Okay. Alright, so after that, atong i-click ng device manager. Okay, so ato sa iparan ang iyang mga drivers. So, since nga Microsoft Basic, duha ka buok ang nakabutang dre, kani Microsoft Basic Display Adapter. So, atong i-click ni, right click na to ning naka-exclamatory, kay duha man ka buok. Sa GPU ni siya, o ang iyang onboard graphic drivers niya. So ato na yung unahon ng ubos. So atong i-search, automatic search. So yun ana. Kaya ato siya i-pause ha, kaya para mas dali. So nag-load na yung drivers. So pabuto na to. Mura na gid ang yung drivers kit. Okay, mailan na ning mga ngira na yung drivers, okay na kay magawas na yung serial niya o ang model number model niya sa ato ang peripherals na ito nga gigamit. So padung na install ang yung drivers, so paabot-abot ka dyan ha. Okay, alright, so na-install na itong drivers. So as you can see, so nana siya iyang kuan niya Intel R HD graphics. So muna iyang pangan. So i-close na to. Okay, so i-close na to, and then okay, so ang Intel R HD na pero ang ubos wala pa. So ang iyara din yung kuan day sa graphics niya sa graphics niya sa onboard. Okay, so ikuan siya, flicker siya kay igana na yan driver. So yan ang gidetect ang AMD Radeon HD 5500 series. So okay na. So after this, so after na itong install na, okay na ta. So ari na sa taskbar settings. Okay, so to minimize or minimize the unnecessary features. Okay, atong ipan-turn off to no. I-turn off na to ning lock taskbars kani, turn off na to na. Sa combined taskbars button, never nya ari na sa taspikas sa start. So click lang ni nato on turn off nya, and then kani sa okay, balik ta. Okay, so choose which folder appears on start. So atong ning i-click, so i-turn off po ni diritanan. So i-back na to, and then aritas background. Aritas background. So pili lang ta diri kung sa itong ganahan atong himuon. So ari lang ta sa default. So ari ta click na pud sa colors. Sa colors na ay transparency diri effects, no? So ubos, so ato ni siyang i-turn off. And then ang color na ko, recent color, instead of black, akong himuon siya og gray. Okay, sa lock screen, so I choose picture. So I choose picture, and then click this one. So yun na lang, kasimple. So okay na. So after this, so atong i-click ang kaning taskbar, kaning icon niya. Okay, so atong i-search na to ang control panel. Okay, control panel. Click na to ha.
Chaba na mo diya. So after this, atong i-click kaning system and security. System and security. Click on niya arita sa security and maintenance. So security and maintenance, change users account control settings. So kani siya ato ni siyang i-down since nga naka-turn on ni siya. Down na to ni siya para wala na mo pop up nga ingon ini. Dili na mo pop up ng gawa siya. So okay, select yes. Okay na. So after na balik na dito sa atong control panel, arita sa system. Sa system na to, atong i-click ang system, kaning advanced system settings. I-click na siya, and then kaning settings. So, okay. So, na nakabutang diri upat kabok. Let Windows choose what best for my computer. Okay. Kanay babaw. So, muna siya ang default. So, kanay ikadwa, adjust for best appearance. So, ikatulo, adjust for best performance. So, arita sa adjust for the best performance. So, para ma-uncheck na niya, katong mga shadow, mga visual niya, effects. So, atong ma-minimize. So, click apply. Okay. Okay. So, yun ana, no? So, after this, ari na sa dental sa akong mouse, so, nagkaanam na og kaning kuan kahumok. Okay, so ari sa power option. So sa power option na to, choose what the power button do. Okay, so when I press the power button, so I'll choose shutdown because kung paranglitan o gusto na ko i-turn off, dili ko mag-turn off dire sa kilid, dire pwede ra nato is shutdown in a one click lang sa iyang power button. Dili i-long press kay kana siya forced to shut down. So naiintindihan siya na maguba ang imong hard disk or ang imong OS nimo. Okay, kung SSD siya ang atong OS na ay maguba, pero naagya po tendency nga maguba gihapon ang atong mga SSD gihapon. So when I press the sleep button, so do nothing. Kay basin mapislitan na to ang kaning button, basin matuog ang atong computer unya gaandar pa di ay siya. No, wata ka ba? So save. Next is diri sa gikan diri sa ibabaw sa control panel niya nga option, kani control panel home, arita sa kuan sa kaupat. Sabi ni siya, choose when to turn off the display. Okay. So kani siya. So instead of 10 minutes, kay 10 minutes nga di magamit, matuog ni siya. So turn off ang display. So never na to siya. Mas mayo never. Kaya at least nag-on siya, makita na to nga nag-on pa din siya. So okay na. So change when the computer sleeps. So okay na ni siya. Okay, good na ni siya. So after this, right, okay na tatanan, di ba? So this is the time nga mag-install na dayon taog katong Microsoft Office, ato ang Microsoft Office na to, tapos ang ato ang depress baron sa nato, atong mga games, ato Google Chrome, muna ni siyang time. So after na to ma-install tanan ang atong mga applications, ari na po dayon ta sa i-kuha na to, i-turn off na to ang atong updates na to ani. Okay, so i-turn off na to ang updates na to. So unsa ka na to pag turn off sa atong updates? So kung turn off na to sa atong updates, okay, so atong i-click ang atong kuha ang atong Windows key, Windows nya R. Okay, nigawa si run. Okay, so atong i-type si gpedit. gpedit dot msc. Okay, enter. Alright, so ari na to sa atong local group policy editor. So after ani niya, so atong i-click si administrative templates. Click na to siya. After that, Windows component. I-highlight lang ni siya. Ayaw i-double click ha.
i-highlight siya, tapos i-click na to ang W. Okay, nangata sa W kay naka-alphabetical man ni siya. So arita sa ubos. Windows Update. So Windows Update. Okay, so configure automatic update. So double click. Okay, magawas ni siya. So atong i-disable ni siya. Mora ni siya. Disable na to. Niya apply and okay. Alright. Then close. Ari na punta sa usa. Duha ni kabuk atong i-turn off. So ari ta sa usa. Sa services ta. Okay. Sa services. Sa services is okay, sa services, click services. Nga inigawas ani karon highlight ang highlight lang bisan asa na click W. Okay. Nya pangitang Windows Update. Alright, dara. Kani, kaya ang iyang status running siya. So startup type manual. Okay, so ato ni siyang i-disable Windows Update. Double click. Change manual, change startup type manual. So change into disabled. Okay. So click stop. Alright, so apply. Okay, so good na. So close. Alright, mara to. So make it sure nga inyo sang ipang-install tanan ng inyong games ang kuan kay basin mag-matter sad sila sa updates na to. So mara to guys ang ato ang how to use the proper formatting. So humok na kaya ato ang operating system. Unya guys, nagamit ba ko KMS? Okay, wala, di ba? So atong i-check karon lastly ang ato ang operating system kung updated ba siya or kung ba siya kanang license na badaan. So arito sa control panel tapos system. Okay, so here we go. Windows is activated na siya. So no need na ka magkuan og kaning KMS pa to activate your Windows. So in the long run dili gini siya mo update ang ato ang Windows 10 na to. Okay, Windows 10 2020 ni siya. I think mo na ang pinaka last nga nigawa sa combination sa Windows 10 o Windows 7.